Ayog lihok nak ha, kay hinot anti ka. Asa di si mama nak? Wala pa man si mama bay, gigutom na ko. Ay, magdula-dula na lang ko sa gawas para mawala akong kagutom. Magbalay-balay na lang ko bay. Ay, lain na po dani. Ay, wamang ko ikadula bay. Asa man ang mga silingan diri oy, wa may balay. Puro jud prinsesa diri abawa jud ko'y mga kadula. Lain na po dani oy. Si mama di pod makigdula sa ako. Tinda-tinda unta ko, wala pa mo palit. Ma! Ma! May pang mga iring mo nagdula-dula pa. Papila ko ninyo mingbe. Lain na po dani oy. Wala po si mama. Nilag siguro to di po magpauban. Ako na lang magdula-dula oy. Mental na lang mo palit ron bay. Mahalinan ko palit yun akong makaon oy. Wala gihapon din na bago ni diri ah. So para tong gikan kog adtog Manila. Napag gihapon itong balay nila ko no. Nang nini. Kumusta na ka to si Angel no? Hoy, mo palit ka? Hoy, mo palit ba ka? Jill? Ikaw na? Hala, kailan lagi ka na ako iya? Ikaw gid na Jill? Unsa man imong gusto ingon sa ako ah? Larga ko Manila. Nya magunta na lang man ko ani. Di ana day ko nimo ani. Wala ko yung mahimo. Dito mo ko pa eskwelahan ko ni mama. Nya ang kita. Undangon na lang sa guro nato ni. Di na gyud ta magkita ani. Di na. Last na nato ning kita. Ugma na magud sa hapon ang mo ang flight. Lain na budani oy. Tay mahimo. Sige, mato na ko.